Dili lang ang safety sa kadagatan kundi lakip na ang ubang kadihukan ilabi na sa pagsiguro. Sa Kapsa ug Kalinaw mao'y gipaniguro karon sa Philippine Coast Guard. Apil na ang posibleng pagsulod sa illegal nga drugas sa Kabisayan. Ano ang report? Usa ka mainiton nga paghangop ang gihatag sa Philippine Coast Guard Visayas ilang pangulo nunot usab sa promotion nini. Gitambungan kini sa mga opisyal gikan sa nagkadiyang ahensya sa gamhanan apil na ang AFP ug PNP. Gipadayag ni Commodore Ronnie Hill Gavan nga bisan pa man og ang safety sa kadagatan ng ilang responsibilidad apan gitutukan usab nila ang Kapsa ug Kalinaw. Usa nini ang posibleng pagsulod sa mga terorista diin gipaagi sa ilahang pagpakigalayon sa kapulisan ug ubang ahensya mamahimong epektibo ang ilang trabaho. In terms of terrorism, the psyche of the Coast Guard is towards safety. But if you pursue safety, you will be addressing the other issues as well. So, yun siguro yung unique na attribute ng Coast Guard. We are focused on safety. Ang approach namin is more of human security-centric. Dili man 100% nga mabantayan nila ang tanang mga mosulod sa area of jurisdiction apan aduna sila katakos sa pagsuta ilabi na sa posibleng shipment sa illegal drugs ug ubang kontrabando. We have K9 units. The Coast Guard has the most number of dogs in the country for counter drugs and counter explosives. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang, Bisdak.